Maayong gabi sa tanan. Ni An, ni Sayap ko, nisayap ko. Ning gabi sa tanan, nanapog ko sa tulumanon nga SOCO, Suko, Scenes of the Crime, Operative, Lucio, kining tawhana, di pasangin na nangawat o baw dito sa luyo sa balay ni Silirino Kalayo. Samtang si Silirino nangahoy dito sa di ka maminaw sa istorya. Samtang si Silirino nangahoy sa dagat sa tampalasan tungod kay si Lucio.